Tabangi! Wala ba? So karon nakatapok pa ta. Social distancing sa ta. Social distancing? For example, ako na dire niya, siya naslain. Hiliw ko, wala nang matama. Ay si paghugot-hugot ya. May pamunghad ang abogado. Ha? Abogado? Gusto ko sanang maging abogado, pero baka maling tao na naman ipaglalaban ko. O kay tagal kung naghihintay na dumating. Ay mo si gugma-gugma dia. Mori hapon masakitan mo. At dahil mahal kita, handa akong magparaya. Di manggod. Ang gugma, mura na nagsigarilyo. Nganong giimbento, masakit raman ang epekto. Nanghihinayang ang puso ko sa piling ko'y lumuha. Ay si maghugot-hugot dia. Tara. Kay minerador para bata. Usa. Ato tababaw. Tana! Tara. Tana! Tara. Let's go! May nang madaghan na kukuha ron kay Mao yun. makasultaan kita ro ba. Sultan taro hapon. Kapit na magabi. Happy tara paggabi. Ano masabi? Bay, tagak mo 20 bay. Yung 20 na tagak. Ay, diha lang na eh. Naam gyud mo butang nga matagak nga punta na sa uban. Ang umaya ay pinagwawagi ang nagwa. Tagak. Wah, ya. Wah ba. Wa man kay langgam diri sa pita no. Gam, why? Laos pa unahan. Kay bisig baka kita tag langgam diri to. Ang bato nakakita na ka mga bato. Kay para bala to, saan na naman nabili nitong bala sa trader? Kip, tugog ba to dali? Lah. Tara. Kay langgam dito. Saan? Oh, saan? Ang bala, ang damang bala. Bala. Okay go, bala. Tara bala. Gini ako ba? Wag yapon. Unsa man ni? Hala. Karon pa mo ko nakakita ani nga bato. Paminan mo unsa na? Sukad karon pa ko nakakita ani nga bato. Ato ni bala. Ani bala ay sayang gini. Kanina tay bato ka. Grabe bato tinuduta gid. Kuan lang niya ako ni hipuson. Lo. Ako di be. Anting mo di. Be, kasi daw kung ano nakaingon kag anting-anting na. Dili tagsar kini batuhay na ni ba. Dahil na akong lulo dabal nga mo ni si bato nga anting-anting. Ako na ni. Kaya nakakita na. Ay ini. Anting-anting ka ni. Ako nakakita dapat ako mainom. Be, ato ko nasuwayan be. Tinuod ba gini anting-anting. Ay ito dire para magamahanan ta. Dito sa taglupad. Agay, usiya mo ako kabata. Ano nga siyawat ko? Agad! Paling na wala ng taan eh. Patay sa papa ni yun. Lahat na. Tabangi. Wala ba? Ano naman ko? Pati ng mama ni nabayot naman ko. Hanggang kaya ng buto. Patay ka sa pamaan ni yun. Kapak na baka. May pawa pa ni paim na anting. Patay
tayo tani. May pa lagi giilog lagi ta to. Muli tayo, biyaan tayo. Muli tayo. Tanak. Maunay yan anak. Mawalpiti at anak. Mawalpiti at anak. 150. Dili ko eh. Kangit-ngit raa.